everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Sa manibata si pangutana eh. Wala kita akong pinoyanan, day Alia. Mao niya ko puyo din sa inyo. Nya may pangutana pa ka. Napa? Dali ag pangutana be. Dali kahapoy nagtubag ni mo eh. Gaugan na tutunan ako kay imnon kong tuba. Unsa man tong giingon nimo ganina nga? Mag-unsa gani ka inig tungang gabi Patay. Gibalikan gipangutana da. Unsa day ka inig tungang gabi tay? Ungo sab ka inig tungang gabi Patay kalugoy. Hala tubag kalugoy. Aday Alia day. Aka ha. Awa mo ni mga paminat ha. Inig tungang gabi mag-inom kog tuba. Permi. Oy, Mora na! Niyaw na kay pangutana. Kaya ako mananggot pa ko. Ano doon ako matuba? wa na lang oy. Hawa na kay pangutana. Pwes ako! Akon sa'yo din pangutana. Bas baos ni. Akon sa'yo pangutana ni mo. Tubag ka kus tinuod ha. Kaya ang batang mamakak, maimpirno. Unsa man imong pangutana tatay lugoy? Tarong yung tubag ha. Seryoso ni. Ayaw yun pamakak. Ha? O lagi, dili ko mamakak. Unsa man? Unsay imong ipangutana? Tubag akong tarong. Gwapo ko, dili. Ay, pamakak! Ay, pamakak! Ay, mamo, aksyon pag nga. Pasi mamakak ha. Ang bata mamakak, maimpirno ha. Gwapo ko sa. Gwapo ko no. Di man gyud ko mamakak. Oh, ay, gwapo ko sa. Ka. Oh, Yeah! Kanay bata mo itong kagis tinuod! Gwapo gini ko! Yeah! bati man kag naong tay lugoy. Unsa? Unsa? Atakihon man tanim. Diya ka na, oy! Giihaw kong mahal! Sa ako mga pangutana nimo. Wa ka gigitapak. Kung dili ka pa andam nga mutubag sa ako mga pangutana nimo. Biyaan taon na ka. Base no gusto ka pa mag-inusara o magsigigilak. Ayaw. Ayaw kong biyahe. Unsa kining dapita? Baryo Tinubdan. Sakop sa Isla Diwatahan. Pero gidungog na kining among dapit og Isla Kaunguan. Taga dinhi ka ba? Unsang baryo ha? Di ko taga dinhi. Dili ka taga dinhi? Kun mao, din ka gikan. Og nganong naabot ka dinhi? Taga syudad sa Insigno. Dito ko gikan sa syudad sa Insigno. Ang syudad sa Insigno. Layo gikan dinhi. Unsa may hinungdan nga naabot ka man dining dapita? Sultihan ti karayan. Biktima sab ko sa ibang mga gikalagutan nga ugo. Ingo di ang nahitabo. Maunay na tabo, Madam Iska. Sige. Makabiya ka na. Lakaw ng buktot. Uy. Buktot eh. Kinsa magyud ka ng tawhana nga mipatayog anam-anam sa akong mga sakop, tiko. Pasagdi lang. Kay mo apil ko sa pagpangita ang tawhan na iska. Kay nakahasol siya sa atong huna-huna. Og dili ko gusto, tikoy. Nga siya lang unyang mamahimong babag sa umaabot akong mga plano. Kinahanglan kitang tanan. Magpaniid niya ng tawhana. Wa na ko mahibaw sa akong agay buhaton.
Di ko kadawat nga patay na nga akong inahan. Wala ko'y kaduulan. Huwag ko kahibaw kinsay akong mga paryente. Managsama kitang wa na ginikanan, Eden. Ang akong inahan, namatay tungod sa kadlok. Tungod kay nakigbugnog ko. Ug usa ka mangtas nga ungo. Ako siyang gipanaliptan aron dili makaduol niya ang ungo. Ug dili sa mahilabtan sa ungo ang gisabak ni nanay. Pero wala gihapoy kwenta nga akong pakipiso di atong hikayuna. Tungod kay namatay ang akong inahan sa pagpanganak. Namatay sa kadlok. Unsa? Ubayon na lang gani kay buhay ang akong isuon. Nga mao si Aliyah. Ug dili pa iko. Gipatay sa mga ungo ang akong amahan ug apuhan. Ingon man ang akong iyan. Hinungdan nga nasuko ug naglagot ko sa mga ungo. Layo ra ka ng pangitabo sa imong kinabuhi, Eden. Ryan. Mao sige na. Makapauli ka na sa inyo. Nahadlo kong balikon ko ni atong anananggal nga iska. Kinahanglang suklan mo siya. Ug busukol ka. Dunay tsansa nga mabuhi ka. Salamat di ay sa imong pagluwas na ako gikan ni atong vampira. Gibuhat ko lang ang angay. Mohang yun lang unta ko di mo. Kung mapauli ko, magpatod lang ko. Bisan kutob lang sa pier. Ug, umamanggod ko'y kwarta. Pero doon ako'y mga alahas nga akong kisulob. Ug madawat kini sa ahensya. Ug doon na kay kaplindahan din sa inyong dapit. Magpakuyog lang sa punta ko ni mo. Sige. Pakuyugan ta ka ni Lugoy. Mika, nakita nako nga nakuul ka. Unsay imong gikagulan? Ay, ayaw na lagto pagkaoy. Lain lang akong pangutana. Mika, anhe nakapuyo din sa amo? Day. Dili, Day Aliyah. Kinahanglang mo pauli ko dito sa among lugar. Kay tuwa man dito ang akong bahay. Ugma, sayo sa buntag. Mugikan ako. Uy, pati asad ni mo miga, uy. Ngano mo pauli pamanggid ka sa inyo? Wako'y kadua. Niya, kung mo pauli ka, di na ko kakita ni mo. Ako untang gusto nga. Ngaanhin na lang ka din hipuyo sa amo. Kay, mingahon ko ni mo. Nya, kitang duha ang magduwa. Aliyah, paminaw na ko ha. Kinahanglang mo pauli ko sa amo. Kay, bisan og naog daw na ang akong inahan. Dungan sa pagbuto sa sakyanan. Basin doon na pa'y bukog na nahibilin. Gusto kong katagan og maayong lupong ang akong inahan. Dili pa tingali uway ang tanahan. Maabtan ko pa siya. Uy, luuya na to sa. Luisan ka. Patay na sabdi ay ang imong mama. Luuya na to, no. Parehas tango anay mama. Wala sab ko'y papa. Kay ingon man si Kuya Ryan nga. Kipatay sa mga ungo. Eden! Tuog na, day! Sa'yo taog ma. Sige lang, tuog na. Aron magkapaway kag tarong. Magkanagan mo istorya. Sige, istorya lang matuog. Matuog ka sige istorya.
Basta makatog lagi ka, kay muli ka inyo. Tog lang ang istorya diha. Oh, Noy Lugoy. Oh, Mupahaway na ko ron. Matog ang mag-istorya. Oh. Kiligid si Noy Lugoy. Day, Tog. Day Aliyah. Mga tuog na tao. Tog. Tay lugoy. Oh. Sa baan sad nimo oy. Tog Di mi na. katog anak kay moingon man ka nga tog nga matog na mi unya mag-istorya unsaon day na. Way kaso magsaba-saba ko kay di mo ko matog. Kamo ay mo saba kay matog mo. Hilom na. Itog na. Aliyah, sige Mika. na. Mika. Tug ko nimo ha, Mika Idin. Sige. Ni ana sila tanan, Iska. Mangluhod ang tanan. Kay sugda na nako ang ritual. Akong ipahibaw kaninyo. Musimba gyud kita kaniya. Sige! Pangluhod na kamo! Ikaw ang among gilang hari! Ang hari sa kangit-ngit! Among gisimba! Inakis Perestia Terkimo Voodoo Tamaya Hula Hula Mga ulipon! Haw kamo sa yuta! Kay naminaw siya kanato! Viva Ular! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.